The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 10:14 says, How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Verse 15. And how shall they preach except they be sent? As it is written, How beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace, and bring glad tidings of good things. 1 Timothy 4:5, As for you, always be sober-minded, endure suffering, do the work of an evangelist, fulfill your ministry. Matthew 28:19-20. Verse 19, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Verse 20, Teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always to the end of the age. 2 Corinthians 5:21, He, God the Father, made him, the Lord Jesus Christ, who knew no sin on our behalf, as our substitute, that we might become the righteousness of God in him. 1 Peter 2:24, He himself bore our sins in his own body on the cross. Philippians 2:8, He humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong paghimo og pagtasal, evaluation, pagsusi sa atong kaugalingon kung nanapa ba kitay mga sala nga atong gitinir kay kini kundi naton isugid ngadto sa tubangan sa Dios, kini mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministry diha kanimo, umikan lagi kay niya may mga sala nga nagaluop, nagababag busa. Let us use the principle of 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, awhag ka, dapit ka, sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision in your entire life. Mo kanilabing manungdanong desisyon, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Busa, kung manimubuhata ka na, ikaw andam na usab sa pagsalmot nining atong pagbuhaton, pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa kinabuhi nga imong pangilugwayan. Hangtod ning higayuna, buhi pa kami nining among lawas, gumikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, imong grasya. Your grace is still moving in our life. Mao nga imo pa kaming ipabuhi. Salamat to Dios. Og nagaampo kami nga kini nga among pagabuhaton karon mahimong panalangin sa among kinabuhi. Thank you for the Bible study.
through the YouTube under the Vic Malbido Evangelistic Ministry. O bani kami, tultuli kami, o patinaway kami sa dugang pangkamaturan diya sa imong mga pulong kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan na itong mga higala, mga suki o mga subscribers, itong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usap. Yan, nasab kita, manag-uban nasab kita sa pipila ka gutlo nga pagtuon sa pulong sa Dios. O gato namang by the way, doon natin bagong pagtulunan. The title of our new study is The Integrity of God. Ang katarong sa Dios. Okay? Muna ako paghubad, the integrity of God. Katarong sa Dios. So, we are going to take up and elucidate kung na to ang pipila ka mga doktrina, who and what God is. Okay? Apano nas tanan? Just to refresh our mind nga, kita ang mga magtotoo na hiusa naman kita sa atong Diyos. Pinagi sa atong pagtuo lamang kang Kristo lamang, right? Ni atong nahitabo nga labing menong danong higayon sa atong kinabuhi. Maong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Kristo. Atong napupo, atong na panag-iya ang daghan nga mga kaayuhan. Benefits that we receive from the grace of God at the point of salvation. Kita na nga tao pag-usab, gihatagan kita o kinabuhing dayon, hatagan kita sa pagkamatarong sa Dios, o kita gihatagan sa katungod nga mahimong anak sa Dios, a child of God, pinagi sa itong pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Through faith alone in Christ alone. O kita nangahimo namang mga sakop sa harian ng panimalay, ang atong ngan tuwa na gisuwat na are now found written in the Lamb's Book of Eternal Life. O kita na matarong na ang Dios, kung mutanaw siya kanato, dili na ta mga hinukman, kung dili na matarong na, we are justified. O kita gilukat naman sa mahal nga dugo ni Ginoong Hesukristo. We have been redeemed by the precious blood of Christ. O kita na pasiguli na ngadto sa Dios. Pinagi sa atong pagdawat, pagtuo lamang kang Kristo lamang. O kita nahidugtong na, nahiusa na kang Ginoong Hesukristo. O kini nga itong pagkahiusa kaniya hangtod na sa walay katapusan. Okay? We are now united with Christ forever. O kini, nahitabo lamang kini nga itong pagdawat nini mga benepisyo, mga kaayuhan, gikan sa grasya sa Dios, pinaagi sa gitawag natong salvation ministries sa balaang Espiritu Santo. Ang naguna niini mo ang efficacious grace, Ephesians 2:8 and 9. O niya ikaduha ang atong pagkatao pag-usab, regeneration, na namabasa sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5 ug sa Juan 3:3. Ikatulo, kita nabautismuhan na sa Espiritu Santo. We have been baptized by the Holy Spirit, Romans 6:1-3. O niya kita gipuy-an na sa balaang Espiritu Santo. Hayan man siya magapuyo, dinhi sa atong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? 1 Corintios 6:19 ngadto sa 20. Ikalima, nga kita napunan sa Espiritu Santo. Niya yung higayon, atong gidawat sa Ginoong Hesukristo, atong manluluwas, kita napunan dayon sa Espiritu Santo. Roma 8:9, Galacia 5:16,
Episo 5:18. Unya ikaunom kita gisilyuhan na gitimrihan na sa Espiritu Santo. Segundo Corinto 1:21 at 22. Ug ang ikapito, gihatagan na kita, gipang-apod-apod ang mga espirituhanong mga gasa nga ni kanato nga mga magtotoo. Kita lamang nga mga magtotoo ang makadawat niining maong mga espirituhanong mga gasa. 1 Corinto 12:11. Okay? So mao na nga kita gawas panining mga kaayuhan nga atong nadawat gikan sa grasya sa Dios. Kung bahin na gani sa kamatayong pisikal, kita wala na inuntawan na tayo appointment with judgment. We have no more appointment with judgment. O kita sa diha nga kuhaon na ta sa Dios for phase 3 sa plano sa Dios, then ang buot pasabot nga nahuman ang plano sa Dios atong kinabuhi dining yuta, ining kalibutan na. So kuhaon kita either physical death or the rapture, whichever comes first. So we will be face to face with the Lord, absent in the body, face to face with the Lord. Unya doon natay eternal inheritance nga giandam na didto sa eternal state. O giandaman na kita sa Dios og bag-o nga Pinoy-anan, a new home. So gawas pa niya na matinuod na gyud, mabug-os na gyud ang eternal life nga gihatag sa Dios kanato nitong higayon nga atong gidawat sa Ginoong Hesukristo. Meaning that's the realization of eternal life. Unya kita nagahuwat man sa resurrection, sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw sa simbahan, the resurrection of the church, o we wait for the resurrection in an interim body. Doon tayo taghuwat mo sa nga lawas. Dili pa na resurrection body. And then, gawas pa niya na, the end of pain, no more pain, no more mourning, no more tears, no more crying, no more death. Na kanas pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 4. So mo na nga, samtang niya pakita dinhi, nining kalibutan na karon, o paman mahuman ang plano sa Diyos atong kinabuhi, then we are to prepare for those things that I just mentioned a while ago, to prepare for the realization of those things. Katong akong gisgutan, no appointment with judgment, being face to face, everything nga akong gisgutan. So, to prepare for the above realization, we have to preach the gospel. Gikinahanglan na nga atong isangyaw. Musalmot na ta sa pagsangyaw. Nabitaw na kanang mando sa Diyos nga we have to function as evangelists. You see? We have to function as evangelists. So, na nga we have to preach the gospel, isangyaw, isaksi nato kanang adto sa atong mga higala, mga kaparintihan, mga suod sa kinabuhi. Teach the right, accurate doctrine. Mao nang sige tagtuon adlaw-adlaw. Aron kini mahimog yung tinuod, klaro, tataw, tinaw dinhi sa atong kalag o kita makahimo na to teach the right, accurate doctrine. And of course, ang atong main objective and goal as believers is to grow up to spiritual maturity, reach that and attain that stage, spiritualong paghamtong. Kay mao ka na gitawag Operation SLBA. S, study, learn, B, believe, A, apply. So study, learn, believe, and apply. That is the process of growing up to spiritual maturity. And then we are to live the unique Christian way of life, which is the only life pleasing to God. Maura ni matang sa panginabuhi nga
mahimuot ang Dios. Okay? The only life pleasing to God kay ana nato suta matino ginato nga life is fabulous nga naa kay doktrina apan mamiserable pud ta kung wa ka nga doktrina. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. Mo na nga sunod lang nato ang mando sa Dios nga patubuon ning atong kalag. Kini atong gibuhat adlaw-adlaw mao ang proseso, protocol paagi sa Dios nga atong sundon aron sa ingon niya na magkakabot na kita sa atong tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. Okay? So mo lang to og silbing introduction sa di pa kita mo sud gyud nining atong pagtulunan karon nga ang katarong sa Dios, the integrity of God. So andam ka na ba karon atong sugdan una sa tanan. Ang Dios usara. There is only one God. Okay? Apan ang Dios nagapadayag nga tulo na tulo siya ka personas usa ka Dios. Okay? Mao kana ang doktrina sa tulo sa usa. The doctrine of 3 in 1. Now, narabagyo yung mga pundok nga dili mo tuo niining maong doktrina. Okay. They are entitled sa ilang gibarugan. Okay? Now, so when we say doktrina sa tulo sa usa, the doctrine of 3 in 1, ang buti pasabot, tulo ka persona ang Dios. Apan, usara siya ka Dios. Sabtagin ha? Sunda kini aron dili ka malinga o dili ka mawaspasing niini. Magpasabot na ako nga tutuki yung mayo kini atong pagaisgutan. So, ang bote pasabot nitong tulo sa usa, tulo ka persona ang Dios. Apan usara siya ka Dios. He is only one God. Ug ang Dios always existed. Diyan na siyang daan. Kaniya tungwa pangtanan. Now, there never was a time that God did not exist. Okay? Wag yung higayon nga ang Diyos wala diha. God is uncreated. Wa siya buhata, wa siya kanang mugnaa, wala. God is uncreated. He is self-existing. Now, early in life, you probably became aware nga anay Diyos. Okay? Sa gamay pata. You must have come to a point in your life that you began to wonder. Pangutana ka about the source, about the cause, about the nature, or perhaps the purpose of things. And you reach to a point na kakabot ka niya ng dapit nga you became curious and say to yourself, there could be a supreme being. Nagyod. Well, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to who and what He is. Gusto? Ang matag tao, makabot gyud siya niya ng ang nga makahinuklog siya nga nagyoy Diyos. Okay? He attains that stage of God consciousness, at least above minimum intelligence and age. That is according to unsay gihulagway diya sa Roma 1:19-20. Apan, ang labing dakong tahas sa pag-ila sa Dios nanginahanglan kini og labaw sa kinya iyanhong maukit-ukiton. It requires more than innate
curiosity. Kini nang kinahanglan og usa ka positibong kabubuton. It demands a positive volition. Usa ka mainitong tinguha sa tao nga mailhan niya ang Dios. And ang willingness niya o pagdisiplina sa kaugalingon aron siya mo sumitir sa pagkatuon sa kamatuoran. Kay sayod naman kita nga ang positibo nga kabubuton is a matter of choice sa matag tao. O kasagarang mga tao mo surrender na magdaan sa di pa kini sila makadangat sa ilang tinguha sa pagsabot. Yes. Mo surrender na ilang daan. Well, una sa tanan, ang Diyos mismo miangkon nga siya usa ka persona, that He is a person. Okay? Unsay iyang gisulti bahin niya. Ang Diyos nag-iingon og, ako mao si ako. I am that I am. Now, so kana lang paingon niya ana, usa siya ka persona, correct? Og sa iyang pagka-persona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. As a Christian, ingon nga Kristohanon, remember that the only way for you to make God real in your life is for you to make the Word of God real in your life. Kaya nga naman, tungkol kay di man nimo mabuwag ang buhi nga pulong sa buhi nga pulong, di nimo mabuwag sa sinulat nga pulong. You cannot separate the living Word from the written Word. Di nimo mabuwag ang pulong sa Dios o ang Dios mismo. Okay? That is why labihan yung kadakong trahedya to notice that so many Christians, daghan sa tumaysuon, fail in this particular aspect. Tungod kay most of them, in the first place, do have wrong priorities in life. Sayop nga mga pasyon sa kinabuhi. That's the main culprit in this matter, in this particular aspect. Wrong priorities in life. Ug tungod niya na, they consequently fail to deal with their children when they are supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. Mga hinungdan nga kasagaran ni ining mga bagong tubo. Most of these young people in their generation do not have a clue how to honor God. Saan nila pag kanang tahod sa Diyos, pagtamod sa Diyos, how to live the Christian way of life. Wala. They don't have any clue. Nga naman. Again, tungod kay ang ilang mga ginikanan na pakyas sa pag-unsa. They fail to train them, to guide them in their Christian life. They're just the products of their parents being losers in life. Basta, nga naman. Again, because of the parents' negative volition towards the study of Bible doctrine. Kaya mo, being losers or winners in life is a matter of choice. Diba? Ano na natong balik-balik yun yung mga prinsipyo. And nobody is to blame except themselves. Sila rin yung mga parents ang mabasol sa pagkabadlungon sa ilang mga anak. Gusto? Now, nini nga itong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bagong tubo, karon, because they have not been trained, they have not been guided, they had not been disciplined properly by their parents, mga wayward na, mga badlungon na, labad nas o sa mga ginikanan, labad nas o sa katilingban. Ang uban mga adis na mga druggies ba, they have become a menace to society.
a liability to society rather than an asset sa katilingban. Tinuod Pangina. Unya, ang grabe pa kay ang mga ginikanan nga, mga magtutuo ra bagyo unta. Kitang mga ginikanan who are Christians, sa gagmay paning atong mga kabataan, ato na unta. And we are supposed sa pagmatuto sa atong mga kabataan, pinagi sa pagtudlo kanila. Di lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Dios. Nabitaw sa gisulti bala ang kasulatan diha sa Hebreanon 4:12 nga nagaingon ang pulong sa Dios unsa buhi og nagalihok nga gamhanan etc. Ug diha pod sa 2 Timoteo 3:16 ug 17 tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamanlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. Mao man atong sagad gina bat-bat sa di pa kita magsugod sa itong Bible study. Gusto? Kining mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila matuto. Imatuto sa kahibaw, kinsa ug unsa ang Dios. Esplikahan. Pasabton na unta ka na sila. Esplikahan. Pasabton na silang daan. Sugod nga gagmay pa sila. Esplikahan sila, pasabto na unta ka na sila sugod nga naay Dios, naay labang makagagahom. Kaya mga bagong tubo god karon kasagaran nila, of course with the exception of some nga naay mga maayong mga ginikanan nga mga Kristiyano nga husto gyud nilang pagmatuto sa ilang mga anak, exception na sila. Apan kasagaran nila, yan yung mga bagong tubo. Wala na gyud ka na sila oriented nga na Diyos. Wala. Kasagaran ganiini nila, di na mo tuo nga na Diyos. O na dakong trahedya. Mas importante pa nila ang ilang kaugalingon. Ang nagagrabe god ni karon, as a Christian, you should remember nga doon na kay nadawat. Ug kanang imong nadawat mao ang kaluwasan. Just imagine nadawat nimo ang kaluwasan. Yun sa nimo pagdawat pinaagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Maorma gyud na. Wa may lain nga pagi nga ang tao maluwas. Mao kanay nakapahimo nimo nga Kristohanon. Ug sayod ka nga salvation kaluwasan gikan ug hinatag kini ni kinsa. Hinatag sa Dios. And therefore, there is a God. So if you are a Christian parent, you don't do me. Orient your child to a Creator. Orient him about God. Di man kinahanglan nga mo dawat o kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Apan, as part of divine establishment, kinahanglan nga magkasabot na ang bata nga there is a supreme being na ilabaw makagagahom natong tanan. And that is why a believer, kinsa nakadawat naman siya og kaluwasan, ang imong yung tumong karon mao nga himuon imong tinuod sa imong kinabuhi ang naghatag nimo og kaluwasan. Sabtag na. Ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. And this personal sense of destiny nagadani ning daghan kayong mga butang alang sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. That is why when we enter into the study of the integrity of God, nga mao gani atong itun-an ron, we're going to see kung unsa ka importante, unsa ka bililhon ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo nga Kristohano na ka. Umuingon ka,
Oo, Kristiyano naman ko. So, tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Now, unsa man na? Istorya ra ba lang? O tinuod gyud? Mao man ang problema ron. Ngano god? Na may mga Kristiyano nga moingon og ayaw ko pangutan na og ingon ana kay di may tabo nga dili tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, always remember that if you are an unbeliever, dili magtotoo, kinahanglan nga makaibaw ka nga naagyo'y panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Kana bang point of your life nga magkauna-una ka nga doon nagyulabang magkagagahom. But if you ignore it o disregard it o di nimo ka na dawaton, it's all up to you. Imo ra yun na. If you just think for a moment, grabe sa Dios, no? I sometimes muna imagine sa wala ning tanan, wala pang kalibutan buhata sa Dios, nahibaw-an na magyud niya sa kaniadtong wa pang tanan, nahibaw-an na sa Dios as to who is going to believe in Him, nahibaw-an na pod niya kinsa ang di mo tuo niya. Diyaw na, sa kagrabe. Kinsay mo dawat sa kaluwasan, kinsay mo sa likway. He perfectly knows all these sa wapang tanan. Sabtag na. Naibaw na ang Diyos. Human ka mo dawat niya. Naibaw na siya. Unsay imong mga gikinahanglan. Ingon nga anak na niya. Okay, naibaw naman siya. Unsay imong mga gikinahanglan. Iyan na pong ipahilunaw, iandam those things. Those spiritual assets that you need for you to be able to live a life that is pleasing to Him. Mao na, isang kapan kadayon. Kaya binimo, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos sa tanan, nahibaw na siya sa mga kaning panghitabo sa kinabuhi, bisan gani ang mga butang wa pa may tabo sa atong kinabuhi, nahibawan na niya ka na. Bisan ang mga incidents o mga occurrences nga may tabo unta sa atong kinabuhi, apan wa may tabo, kanang tanan nahibawan na niya. Sabtag na. Sa laing pagkasulti, ang Diyos nahibaw na sayod sa mga posibleng may tabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan na ibawaan na sa Diyos. Ingon na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon, manggudta karon bahin sa integrity of God, ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon sa Diyos. Now, kini pagka-Diyos sa Diyos, I am that I am. Wa siya pag-usab. Okay? Wa siya pagkalubad. Wala. Nabitaw na sa alawiton nga great is thy faithfulness. There is no shadow of changing with thee. Di siya mausap. He just does not change. Mao na usa sa kinaiya sa Dios. Mao ni ako nakangi sugdan og paila-ila. Ikaw nga pagyo kay alamag wa pa kay unsay bisag no clue about who and what God is. Okay. So, naibaw na siya tanan na. Di gyud siya mausab, He just does not change. So, ang tanan nga iyahang gipahiluna, na hiluna na. Okay? Iya na gitagana. And yet, considering the very fact that kahibaw siya kung unsay unsang desisyon imong himuon. Nahibaw na siya. Di man siya mutandog o mahilabot inoon sa imong desisyon. Dili. Kahibaw ko siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibuok ni mong kinabuhi. Nahibaw niya tang tanan. You see, unsa kagrabe na kita nimo.
Naibawaan lagi tanan sa Dios ang imong mga desisyon, maayo bang desisyon na o dili, naibawan. Naibaw siya ng tanan. Ingon na nakagrabe ang Dios, oy. No, kanang pulong grabe, mayungon ita grabe, negatibo man na noon. Wata magpasabot na ato lang gipatinaw, o gihulagway diha nimo, unsa ka pagkaway sama sa Dios. Wala, way sama ang Dios. How incomparable, how indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa. Ang mga resulta sa mga desisyon nga atong paghimuon, iya nang gipahilula, subay gihapon sa iyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon na ang Dios. Nakita na nimo kinsa ug unsa ang Dios. Naganam-anam ka po ni ining maong mga pagtulunana. Now, kung makaila ka na sa Dios, paminaw, kung makaila ka na sa Dios, unya nagasabot ka na o kinsa ang Dios, makahibaw kag unsa ang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tagsa-tagsa ka magtotoo. That is why early in life, you became aware that God exists. Basta? Buslan ba nga midawat ka o kaluwasan, pinagi siya mong pagtuo kang Kristo lamang, nahibaw na ka nga naay Diyos. Basta? Yun sa maday ni mo pagdawat o kaluwasan, o di ka mo tuog Diyos. And you know what I mean. Mura man rog dili mo tunong, di mo sibo. Therefore, as a believer, you knew that there was a God. Sometime, or dihay gayon sa imong kinabuhi nga, nakaundan ka nga naagyo Diyos. You see, early in your life, sa gamay pa, tingali ka, imong nakabot, you have reached a point that you wondered about the source, the cause ang inungdan, the nature or the purpose of things. Your natural curiosity pointed you to a supreme being. Basta? Remember this point. Whether you believe or not that there is God, that doesn't in any way change God. Dili yun. Di na makausap sa Diyos. Di yun na makapausap sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo Diyos. Sabta pag-ayo ka na. Mao ni nakagrabe ron kay na may mga tao nga di mo tuog Bible. Na di mo tuog Diyos. Na ay mga tao ron nga laing Diyos ang ilang ituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, the finisher of our faith. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Basta? Now, this is the problem now, especially sa mga magtutuo. Kaya ang bagang duot sa mga Kristiyanon karon. Inay bay noon nga, they give time to study about God so that they will know who and what God is. Maingon, may noon ni sila, may pag-imagino na lang natugot nga na ay Diyos. Now, ang problema ini ron, kay kung mudangat na ang nakanlay mga pangitabo, mga suliran sa kinabuhi sa mga magtotoo, wa sila kadangpan sa pagtugyan sa ilang mga problema. Kay wam diha ang Diyos, nga ngay nila untang mailhan. Namo na. Gasabot ka. Busa, ang mahitabo mo nga, instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsay atong dangpan. Mudang optas mga tawhano nato nga mga pamaagi, di ba? Human means. Ug mo apply na po din ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Namo na. You see? Always yun na.
bagang duot sa ato mga kaigsuunang Kristohanon ingon man niya na karon. Tungod kay ang Dios, imaginon ra nila. Dili siya tinuod alang kanila. Listen, paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real. Tinuod, matuod, buhi sa inyong kinabuhi. Maura yun. Wa na yun, laing pampagi. Kasabot ka. But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagine ba nila ba? Wa kay abutan na kung sige lang kag-imagine. Sorry to tell you that. So, paminaw. Everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least everyone above minimum intelligence and age. Romans 1:19-20. Kung normal ka lang ang pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matag usa ka tao, according to Romans 1:19-20, gihatagan gyud niya ng gamay nga consciousness diya sa sulod niya nga he would know that there is a God. Apat tingali, you will say, kana di ang mga atheists, di man na sila mutuog Diyos. Mismo na silang muingog, di ko mutuog na ay Diyos. Kana nagkahulugan na ay Diyos. Di lang sila mutuog. What's that? Did you get the point? Aw, wa may Diyos, o di man kakaingon na. Kaya wa pa'y Diyos, dili na isyo. Di naman gani ka musulti nga way Diyos. But because hinsulti man kag way Diyos, di kumutuog Diyos, nan, wa gyo'y Diyos. Correct? Balikon ako, ginawa niya kaspassing ato. Tungod kay, hinsulti man ka nga way Diyos, di kumutuog Diyos, nan, naagyo'y Diyos. Correct? Di lang kamutuo nga na siya. Di lang po kamutuo niya. Nagasabot ka na. Nasabta ka na pagayo. So, ang imong dili pagtuo nga na ay Diyos, dili ka na makaapiktar sa Diyos. Dili makausab niya sa iyang pagka-Diyos. Dili. Okay? Your argument nga dili ka mutuo og Diyos, that does not in any way change the person of God. Does not affect God. Never. Paminaw. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibok universo, ang makapausab sa persona sa Diyos. Sabot? Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task, ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat of understanding God requires more than any curiosity. Di mada. You see, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Dili mahimog saliatan lang tuon bahin ini, di mahimo. Magsaliat kalag tuon bahin sa Dios. Mao bitaw karon nakasabot na ta ni ining atong pagisgot bahin ini. We will realize that anay duha ka tuyo why we have to study the Bible. There are two reasons why a believer needs to study the Word of God. The Bible. First reason, unang hinungdan, nganong kinahanglan nga patun-on ang magtutuos pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan, equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose ning atong nabuhat din.
Unsa man ang tuyon ining kinabuhi karon? Di ba nga kita makakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing all what God has provided us. Apan ang atong pagsubay sa mga lagda sa Dios, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Dios o dili. Kung mahimo man nato kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. Maingon man tag, wabita po nakakita nga naay Diyos. Kristohano nang gaingon na naraba. O tingali mo, ingon na siya, tingali diha, basig nagkatuog, nabitaw ilang giuluhan o natutulog ba ang Diyos? Mo na. Nakatuog tingali kadiyot, matod ba nila? Di man na mahimo in taon. The more Bible doctrine you acquire, the more ang Diyos becomes real. And the more God becomes real, mahimong tinuod, klaro, tataw, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kining mga doktrina nga atong gitunan, di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. Mo bitaw tong atong gitunan nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminawon ug imong madungog, because that's the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga mao nay nagalihok, nagadumala sa imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Di madanang you will just say, aber atong paminawon, aber ato kunong suwayan. Although many of us diha magsugod og ingon anak, tinuod. Pero ang imuha God, mao bitaw ni gisaad man pud ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Jeremias 29:3 na. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Kardia. Mo kana nga get this. Kung imo gid siyang pangitaon sa tinuoray, kinasing-kasing yun nimong pangita niya, imo gid siyang makaplagan. Di man makakang Diyos. Unsay iyang isulti, tinuod man yung tumanon ka niya. Osto? Di na siya Diyos kung dili niya tumanon. Always remember this. God keeps His word. Paminaw. That is why learning and understanding who and what God is, this demands positive volition, an active desire to learn about God, the willingness of self-discipline to submit to learning the truth. Until we are able to discipline ourselves, until we are convinced, ingon nga mga Kristohanon, doon na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo, mao ang mga spiritual provisions aron ka magmalampuson ug magmadinaugon sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi, ingon nga magtotoo. Apart from that, di yun mahimong tinuod ang Diyos sa imong kinabuhi. Dili. Kasabot ka. Ug mao'y hinungdan nga the only way for you to know and understand who and what God is for you to have that volition. Kabubuton nga buot yun kang makakaton bahin niya. Gusto kang makaila sa Diyos. So makita ta din kung unsa ka manong danon lagi sa atong kabubuton. Di ba? Our volition is very, very important. If you are a believer, karon, if you are my fellow believer, unya, sa gadagana ra ang imong pagtuon ug pagkatuspulo sa Dios, kung ganahan ka ba, then, kabubuton gihapon ang giagadihan nimo. That is why kining pagtuon og Bible requires self-discipline. Di lagi sa ganagana ra.
Mo nagingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. Mo ni pasabot og intermittent. So I repeat, studying God's Word requires self-discipline. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent. And our attitude towards it should not only be cold or lukewarm, but what? Boiling hot. Mao na ibuot sa Dios nga atong batunan towards His Word. Mura man gud namutang ang Bible study og last recourse na lang. Meaning, ugway lain ang buhaton, wala siya atubangon, sige, mo Bible study ko. Mura gud og pakapin na lang ang Bible study. Kasabot ka. And yet, you are a Christian. You know you are going to heaven one of these days. You know nga moatubang ka ni Ginoong Jesucristo. Unsa may ibang himuon dito? Mayon ba lang ka, ay Dios, ni anak ko. Naibaw ba yatag unsa may tabo nato dito? O because of that, ato nang himuon ang pagpanganda, preparation karong higayuna, nini karon nga nagatuon ta nini. Do you know why? Naibaw ko ba gano? Because right at this moment, nining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa itong kaugalingon. Kasabot ka. Paminaw, positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na ka na resulta. Inay ba hinoon, naibaw silang naay labang makagagahom, hatagan silang chance nga makasabot na dili na. That is why mailhan ta nga usa sa mga issue sa tao mao ang unsa kabubuton, volition. Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict sa langit ng away. Gubat nga espirituanon. You know what? Ang issue sa volition mao na mo determinar sa sangputanan sa matag usa ka tao born on this earth. Imo kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo. Hindi man siya makatandong sa itong kabubuton. Hinatag lang na niya. O tingali maingon ka, okay ba man di ay ang Diyos nga dili kumutuon niya, nga nung gipagkataong pamangkos kalibutan. Uy, magbuot pa di ay ang Diyos sa imong ginikanan. Uy, ayaw na ninyo himuan ng tawhana kay dili na mudawat nako. Ingon ba ang Diyos? Dili na ingon na. God does not do and say that. Dili mo hilabot lagi ang Diyos ni anak. That's the reason why. Nga labihang pagkabililon importante pagayo nga masabtan ta kinsa ang Diyos. Who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi. Unsay iyang sistema. Unsay kalaki niya. Protocol. Now, usa sa angay natong ipahimutang karon sa pagtuon sa integrity of God mao nga God is a person. Persona siya. Okay? Yes, God is a person. But only that we cannot see it. Hindi kita makakita niya because God is invisible. Now kita mamatay ta, may invisible naman punta. Basta? And yet, the Bible is saying that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. Kung makita kang minatay, a dead person, nagihaya, what you see is his body. Sto, iyar ng lawas. And yet, ang balang kasulatan nagingon, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas kanang
patayng lawas nga imong makita nga gisod sa lungon, wa na siya diha. Tuwa na siya naong sa Dios. Sabtag na. Mao bitaw nang kung maghisgot ganit ang minatay, mao bitaw nang usahay kanang naay daghan kayong nindot nga mga istorya o pagsaysay sa kinabuhi sa namatay, kana manggawas ini kamatay na sa tao. Di ba? Labong subuhi patong tawhana, wa gyud manggawas ng mga nindot nga mga istorya bahin sa kinabuhi atong tawhana. So, ug naamoy mga nindot nga istorya bahin sa kinabuhi sa katao, hala, isulti ng daan. Labong buhi pa na siya. Ayaw na hutag, mamatay na siya. Kasabot ka. Isulti na ng daan. Kaya rin madungog. Uy, si kuan, mayong tao, rabadjud ni, kung isulti ni mo na sa namatay, wala diha siya, uy. Kung magtotoo, manggaling na siya, tuwa ng naong sa naong nalagi sa Diyos. Naong sa na face-to-face na siya sa Diyos. Kanang patayng lawas nga imong magkita na sa lungon, di na kana siya, dili na. Bagaw na lang na diha. Kasabot ka. Yang tinuod nga siya, tuwa na sa iyang right place with God. Kasabot ka. So, lawas na nang imong makita. Apan siya, tuwa na face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na, mahingon ka tingalig, na pamanlagi siya. Oh, lawas na lagi na. That means that when you die and go face to face with the Lord, kung ikaw magtotoo, makita na nimo siya. Nga naman, you're going to be face to face with the Lord in the Spirit, and the Lord is in Spirit. Bitaw nga, ang pulong sa Diyos nagasulti nga, while niya patadinhi, niya patani ining atong lawas nga dunot, God, remember, God is Spirit. So kita dinhi nga niya patas lawas should worship God, not in body, but in spirit and in doctrine. Look at that. Why do you think? Because God is real. Tinuod, matuod ang Diyos. Buhi. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita, but He is very, very real. Ang tanan natong unaw-naon, bisan wa pa nato isulti, makita dayag pag-ayo ka na sa Diyos. Because, ingon ana ang iyang pagka-Diyos. That's who and what God actually is. Kasabot ka. So therefore, get this. When God becomes real in your life, giyon sa maning pagka-real, sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, mas klaro na gyud, matataw na gyud nimo nga buhi tinuod ang Diyos. So, when God becomes real in your life, then mao na niya ang sinugdanan sa imong pagtan-aw kung unsa gyud ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. That's the very reason positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanong una-una ang imo gamiton ngadto sa Dios, na wa gyud kay chance, wa gyud kay abutan na. So I repeat, di gyud ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip o pangwinta. Mao nga ang resulta, tanggang ulagway sa Dios manggawas. No such thing. Ang tinuod, matuod rang ulagway sa Dios anas doktrina nga nagalihok na diha sa imong panguna-una. Once ang pulong sa Dios, Bible doctrine, the principles of the truth
are circulating in the stream of your consciousness, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Bisag na iuban ninyo mo ingon, uy kuya, wag ko na mura man kung na mahadlok ka na. Anong mahadlok man kang makakita sa Dios? Makitang tanan, adtuman mo sangpot sa atong pagkakita. O atong pagkakita niya, makakita namang yun niya. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead end us in falsehood and evil. Na nasa Romans 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may itong himuon? Kung tawanon ra, wag yun tayo. Muna kini ang inungdan nga no. Ang ubang mga tao kinahanglan nga na ay visual aid. Aron kunuhay hinumdum sila sa Dios. Kinahanglag visual aid aron makahinumdum sa Dios. Ngano man? Tawanon ra man nga pamagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglag na ay makita. And yet, wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud mismo sa pag-ingon, I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. John 4:24. Na ato ning ipadayon ugma niya tamuno sa nining adlaw o labihan pas kadagan ang atong pagahisgutan bahin ini padayon pagyapo kita niini ugma. So ayog sipyat sa pagsunod niini, pagsubay niini, magampo ta. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamong dugang sa imong kamatuoran. Kinsa ug unsa ikaw nga among Dios. Salamat to Dios sa imong pagpatinaw kanamo niini pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mao'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat to Dios sa imong pag-uban kanamo. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa among pagbagbuwag karon. Dadang kami pagbalik ugma. Nining among Bible study through the YouTube under the Vic Malbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.